isip atong manluluwas, si Kristo sad gitawag sa atong leader, atong magbalantay. Nga isip usa ka magbalantay ug manluluwas sa katawhan, kinahanglan mo set gid siya sa iyang kaugalingon nga usa ka panig-ingnan, model or example. Nga ang tinuod nga leader kana gid ay dili maayo lang sa istorya, kung dili sa pulong gyud ug sa buhat makita ang iyang pagkamaayo. Sige, linyay mong tupad ing na maayo ka nga leader. Ya, og dili leader ing na lang maayo kang magbalantay. Ana, kinsa dinhing mga ginikanana nga mo claim, ako padre, maayo jud kong magbalantay sa among pamilya, ta sa kamot. Ayo. Sa mga termino ana karon sa atong mga politicians, ingon siya ipakitang resibo. Ana ba? Ang resibo mao man ang kamatuoran, mga prueba. Kinsa maroy maayong magbalantay sa nasod, grupo ni Marcos, grupo ni Duterte, o grupo sa mga Pinklawan. Kana bang musulti sila, nya doon na dayo'y suporta nga resibo. Ay nalamog tingog. Ato na lang ang pamalandungan. Muna, diri sa unang pagbasa, gihagita ni San Juan. Ingon siya, kung maingon gani kang nahigugma kas Ginoo, di man na makita, tagaig resibo, unsa may resibo, unsa may prueba, higugma imong isig kataw. Kay makita gid na, mao na resibo. Sige kag simba dinhi kay nahigugma kas Ginoo, siguro agyod nga nahigugma kas imong isig kataw. Kay dili gani bakakon ka, matud pang San Juan. Bakakon ka, budol nang imo, budol. Karon daghan kayong magpanon, matud pa gani prosesyon taron sanap walk with Jesus maron sa atong basilika. Mugikan na lang dito sa may puwente dapit, mugikan, moabot na lang ang ulo ngadto sa basilika, wa pa kagikan kuno ang ang katapusan appeal procedure, wa pa kagikan. Perti daghan ang tao gyud. Kana sang walk for Mary ika kuan man na ika Bernes next week. Perti gyapon daghan ang tao, igprosesyon nato. Nigika na lang sa basilika, hapit na lang moabot, o say moabot na lang balik basilika, wa pa kagikan ang dapit ikog prosesyon. Parte yung tao nya nobina diha, 11 tingin nakabuk, 12 ba na kanobina mases gikas kaadlawon hangtod sa gabi des Pilgrim Center. Parte yung tao labi na kana ini kahapon na stilan murag yung magbaha. Pero ang pangutana pila man nato nga nagdebosyon ni Santo Niño o nagsigig ingon nga nahigugma ta ni Santo Niño nga dunay resibo nga nahigugma sa isig katao. Sa una diha pa ko sa kanang nag-opisina sa Kapa, kanang Cebu Archdiocesan Prison Apostolate diha sa may Patria pamantos una. Anha man na mamarking diha ang kanang mga adtog Santo Niño. Nya doon na dito'y parkingan nga gibutangan na mo reserve for Kapa. Reserve for Kapa. Sus giparkingan man. Pag abot na namo nanay nagparking, nanay reserve. So nagparking ang ako sang driver, ang amo sang multicab, nya ang nagparking ra ba murag Fortuner. Ang multicab, yes, ang gino dito sa lubot sa Fortuner. Nya, so then mis among opisina. Pag humanas misa, diha na gasigig yaw-yaw. Kinsay ka parking, kinsay nakalian akong sakyanan. Isogay, bababay. Gitok-tok mi dito. Uy, kanang di ay gayaw-yaw diri nga, kana ganing babae nga, kana ganing, ang iya ko nung, alihan, mugawas na siya. Gawas dahil akong driver. Ako na si Edgar man to.
Ang babae, kita bisa pa kaya kay multi-cab lagi in town. Ana, ako ana ma'am kada ganing ako na ano yung lagi parking kita na may ana. Yan siya, ade man kagikan ma'am. Diha may sa to niya. Kita ka nang naigibutang ma'am reserve. Nganong imo man ang giparking? Sige samday din sa. Ako man amo man dihang parkingan kay kami man mo itagian ng opisina sa kapa, driver man ko sa kapa. Pertigin niyang isuga. Paano yung sakyanan ka? Dayon akong driver. Mao na nakuha nimo dito ma'am sa Santo Niño. Sa kanang imong isa-isa sa kamot kanamo maluoy ka unta kanimo nang ilaba mo na imong batasan. Ako sa tong gi-praise adto sa Edgar may pagkabuutan sa tos Edgar. Nainaw ta dugay pa to mamatay. Anaon ba? Oy, naidaghan diya, oy, managlali sa parkinganan, ana, manag-away, ana, unya, human, dayog ingon dito, kanamo, maluoy, kaunta, kanimo, nangilaba. Ay, diya ni mong tamparuson diha. Kanang prosesyon sa Nazareno, tos Quiapo, moabot nagtag 20 to 22 hours. Ang ilang translasyon, party to kaya pala yun, kanang gubot yun kayo, aron ingnon nga purtig yung, nindutang yun kunay. Pero tanawa ang Metro Manila, puiralas mga buutan, purtig yung daghanang basura, purtig yung huutan na pa'y nagparking sa mga karsada. Anya, maudin na giantosan ni Kristo, aron paantoson nimo imong mga silingan, nahapit wa na'y agianan, anha na mo mag-marking, magbutang paglamisa dihas karsada, nga di na kaagi hinoon ang pedestrian. Mao din na hinungdan nga si Kristo nagpasan sa cross, aron iyang paantoson ang iyang mga isig katao. Di ba? Ngilingay mong tupad. Ing nabsundo na kus Nazareno, din ati ka paantoson. Ay na. Na di na ti ka paantoson, sundo na kus Nazareno. Unsa maroy pag-antos sa inyong parish priest nga ang slat o pamahalin tanan. Unya, inyo kong tangtangan sa akong pag-antos. Unsaon man? Kana palit og slat. Hutdan ninyo palit. Pila na maroy atong slat dire. Tanaw na to pila pay gipas-an sa inyong parish priest. Ang atong grace, ang atong halin, niabot nag 165,000 og 76 ka slots, napay 534,924 nga wap mahalin, tag 100 pesos per slot. Gipasan pa nila kung 534,900. Niya nani 70 slot challenge nga tag 7,307 pa atong nadawat. Ang atong PPSC niabot ng atong halin og 92,515, 7,485 na lang ang atong first part sa PPSC. Di gamay na lang akong ipasang gaan na. Basig mahurot na ni Rong si Manaha. Niya tag 100 pesos ra ni, nya naa ni 162 slot challenge nga tag 16,200. Unya ang atong DPR nagsugod na day gahapon ang pag-evaluate, practically nagsugod na sila tukod, pero giadto pa ang mga lugar nga tukuranan ng ato ng contractors ni adto na. So tuloy-tuloy na niabot na ang atong natigo mga slots, 28,698 ka slots. Niya mo cover na nig mga 48 ka balay. Nindo tapakpak. Salamat kayo. Niya nasa ni ari nako gahapon, ningon siya, pader mo donate sa dunya ko para anang pabalay nako, pila may mo i-donate siya. Good for 5 houses. Nindo ta. Niya wa pa man sad niya gihatod hinoon, so atong tan-awon kon madayon ba gito, basig moingon tag sulti mo lang kana, butang ang gyud resibo. Resibo, pero nalipay na lang ko nga ni saad siya, di ba? 5 na sad to kabalay, so mahimo na ning 53 kabalay. Wow, so daghan-daghan na. Sobra kuan.
100 na ang ni-apply nato karon, sobra 100 na ka mga applicants para mabalayan sila katong nangabanlas ba baha niya. More or less 53 pa ang atong makaya nya. Wa ni mga CR ha, wa gid ni mga CR nya. Naay ning sulti na nako pader, pwede mig mo donate og bowl sa CR. Nako sige, ihatod din dire. Doon ako nasag ko, unsaon man ang bowl, himuong lababo. Ang bowl sa CR ba i-donate, unsaon na inigkawt pa lang daan para CR. Kuan man na siya, gasto na magana niya mo. Ambot lang. Nako basta lang na, may na lang na. Nyag nasa ninyo maingon, pader, ako lay mo angkon sa mga CRs. Wow, ka very good ninyo. So ipalahos na tog trabaho sa kontraktor. Tukod balay. Na naman tingali na deliver nga bawol nga na ba? Oy mga kamuro na naman kuno tig deliver mga bawol. Mga 8 tingto kabok. Nya kanindot no? Og nasa mingon pader, ako lay mo angkon, simple lang nga CR. Mo gasto siguro nag mga 15 to 20,000 na materials and labor kanang usa ka CR. Kaut niya. Pero mingon sa tang tagiya, kami lay kaut pader. Ana niya human naaman ka dihay bawl. Basin pa ba magtinabangay lang kay pag-adto sa atong contractors dito, giingnan man sila nga dili na sila mamuyo sa katong duol sa sapa. So naay uban gyud karon ang atom kong giuna katong dili mo balik og puyo daplin sa sapa. So ang ilarong puy-anan napay daghang mga kahoy nga limpyohonon. Unang nihangyo atong contractor nga pwede bag kamo na lay mo clearing sa area nya kami mo imutukod. Ningon sa dito mga tukuranan, o sige Brad, kami mo imo clearing nya once ma-cleared na amo mong ingnon aron nga mutukod na mo. Magtinabangay lang ba? Tinabangay. Basin sa mingon sila, aron mabutangan anam kay bawol dito CR. Kaan ko ani kana ganing kami lay kaut. Nya human kamo mo tinabangay ta. Kana mga silingan dito atong ingnon barangay kapitan, inyong mga barangay officials. Hala, ang simbahan mo tukod man dito balay, simple nga balay. Bisag mo ingon mo dito, padir di amami diri mga sa tawag anang mga trabaho dia mo trabaho dia sa barangay. Unsay tawag ana kong mga manoyo pa ikaw. Kaut bisag nga 2 meters lang makaut ato na nang mabutangan og bawl. Mga igsoon, butangan nato og resibo ang atong paghigugma. Mao ning salamat ninyo ning gibutangan. Nalipay bitaw ko kung mo analyze ta sa politika ug ato yung tanawon ba ug mopili tag mga leaders, siguro nato kana mga leaders nga inigsulti nila doon na gitay ma-verify sa buhat. Ang accusation karon sa atong present administration nga daghan og gisulting nindot pero dili mapamatud-an sa buhat. Ang pinakasikat, number 1 nga sikat kayo, ang flood control. Sa suna sa atong presidente ningon siya 5,500 flood control. Ni baha dayon tungod ni Karina o katong ubang mga baha few days after siya ni sulti ato. Unsay iyang rason? Nabanggaan sa barko ang flood control or na overwhelm sa kakusog sa uwan kay climate change. Nya sunod ato tungod sa mga basura nga wa mahipos, pero sa dihang ning grabe na gyud tibuok na hapit na tibuok Pilipinas ang wa gyud klaro nga mga flood control, niingon na siya ay ghost projects di ay ang kadaghanan. Substandard di ay. Nya gipangutana kinsa may gahimo ghost project og substandard, imbestigahan pa nato. Ug ang resulta, ang mga kontra nila sa politika og kadtong nisulti nga mauni ang resulta, mauni ang hinungdan nganong daghang ghost project kay gipangawat di ay katong malita-malita og ubang pang nanulti, kasagaran sa nanulti og ni witness nga mauni ang mga tao nga na-involve aning ghost o kaning substandard gipang priso na, ang uban gipang cite og
kaso nga citing sedition. Karon ay bag-o nga gihata-hataan na sad nga citing sedition ang iyang pinaka best friend sa ilang pamilya o number 1 supporter niya sa Northern Philippines, si Governor Chavit Singson, ni butyag sa social media sa iyang press conference naman na social media, iya yung giusa-usa ang tanan nga mga example support sa iyang claim nga ang daghan sa gayong ghosts project sa flood control o substandard nga flood control on record, matod pa niya, on record sa government tuasad na hitabo sa Northern Ilocos Norte, sa probinsya sa anak ni President Bongbong Marcos, si Sandro Marcos. Billions pod ang na-spent dito gikan sa 2022 lang hangtod sa 2025. Billions. Ghost and substandard projects. Naagid ilang resibo. Karon ang kaning bilyonaryo, ang sana channel ba na kusog kayo mo duki-duki ba? Ila ding gipangutana ang Malacañang unsa may ikasulti. Kana sang ila dihang tigsulti kana si sana Claire Castro. Ditso dahil siya sulti, paninira lang yan sa ating administrasyon. Pero pangutanon, unsa may imong suporta nga paninira na? Wala, basta paninira lang yan. And then, niingnan sa siya, niingon man si Governor Chavit nga iyang hangyoon ang mga religious groups o ang tanan nga maghimo og malawakang rally against corruption. Nya mo adto sila Malacañang. Ingon sad siya nga, posible nga og iya ginang tumanon, masahit siya na sedition. Ang sana makasuhan siya citing sedition. Kana mga inana ba, ditso lang dayon ingon ana, why support? Muna iyampo nato nga unta makat-o na ta na kung unsay atong isulti ato gyung proybahan sa buhat. Kita dinhi naningkamo ta nga ang atong gisulti nga mao ni atong project, once makadawat na tag mga slots, makita gyud sa buhat. So far makita ba ninyo na atay proyba? O wa gani pangutan ako ninyo asa man ipadong pader wa man namo nakita. Niya malingaw ko katong gi-interview si President Duterte sa dayo na niyang exit, gipangutana siya sa usa ka press conference niya, Mr. President, unsa may imong sultigid ba nga mao gid nay murag legacy nimo, imong legacy sa imong 6 years nga pagdumala sa nasod. Unsa may imong mga legasiya nga imong isulti sa Filipino people? Tubag ni President Duterte, di na lang ko anak mo tubag oy. Tanawa lang, lingi lang gud mo sa inyong palibot. Lingi lang mo. Kanara. Why naong nako diha? Why nga nako diha? Kay di man sad na ako. Nag-alagad raman ko sa gobyerno. Inyo man na. Igo raman kong nialagad. Di ko mo claim nga ako ng ligasiya. Lingi lang gud mo gud. Ug unsay akong nabuhat sa akong 6 years. Kana mo'y akong i-challenge ninyo. Lingi lang mo. Tanawas inyong palibot. Pero ingnon inyong ako na, ayaw ana. Kay ordinaryo ra ko nga nagtrabaho sa gobyerno. Una nga makaingon ta kinsa kahaani nila gyud ang angaya natong himuong leader sa atong nasod. Ang kanibang grupong Marcos, grupong Duterte o grupos mga Pinklawan magpadayon tag pamalandong nya ibase nato kanunay sa atong gituohan nga mao ang Ginoo. Ang nahigugma gyud sa iyang isig katawo mao'y maayong himuong leader. Pero kanang mahigugma lang panahos eleksyon,
Unya manghatag lag panahon sa eleksyon, manghatag lang og kwarta og mga suporta basta duna na siya pangayoong suporta para botasyon, ato na nang hunungon pagsuporta kay mga tigpakaaron ingno na, mga bakako na, wa na sila'y gugma nga tinud-anay, kutob ranas bakba tamis kayong paminahon, dali kinilang i-twist ang mga kamatuoran. Unya why tungod lang kay naa sila'y gahom. Unya kung imo jung i-press ang imong isyu, citing contempt, impeachment, or citing sedition, priso dayon ka. Pero kadtong mga gipang bulgar nga mga ngan, nga dagko kayong mga ngan, nga mo'y nagkuha sa dagko kuno kayong kwarta, nga naag yung mga resibo, na ay video, na ay record, na ay sinuwat, ingnon dayon, paninira lang yan. Ato na nang hunongon sila pagsuporta o kinsa man na sila gikan sa kinatasan naris kinaubsan kay nag-usik-usik lang na sa atong kwarta. Matod pas gisulti ni Chavit Singson, di na ni nato padugayon kay nahurot na ang kaban ng bayan. Hurot ng kwarta sa PhilHealth kuno, hurot ng kwarta sa naas mga government banks, hasta sa PDIC, pangkuha na. Unya karon magsigi pagyug pangutang aron kuhaon rasad, siya hurot na, sobra na kaayo. Doon na magi korupsyon ning atong nasod, kay ulado maginis korupsyon, pero ang tanang korupsyon nga totalo nato gikan sa mga 20-30 years ago, totalon tong tanang korupsyon, murag hapit na malaboy sa korupsyon karong few years pa lang. Matod pa ni Chavit Singson, ito ang pinakamalawakan at pinakamalaking korupsyon sa ating bansa na nakita ko sa buong buhay ko, sa tagal ko na sa politika. So nakaingon ko ba, doon na ginisi resibo? Kay politisyan man eh. Ako lang yung gi-highlight din kay ang Philippines, usa ka Catholic country. Puy anato ang gugma, puy anato ang kamatuoran, kada nato sulti, suportahan nato sa buhat. Kay matod pa ni Kristo, ang nahigugma sa Dios, nahigugma sa isig katao. Pag ingon yung Kristo diri sa atong ebanghelyo, kining bahina sa kasulatan nga inyong nadungog nga gibasa, natuman karon. Ang iyang gi-refer, ang iyang kaugalingon, natulala silang tanan. Kay before gisulti ni Kristo, iya namang giayo ang mga masakiton, iya namang gisangyaw ang maayong balita, iya nang gibuhi ang mga patay, daghan na kay sa gihimong mga buhat nga maoy gimensyon diri sa gisuwat ni propeta Isaías. Nya una pa siya ni sulti nga karong kining maong bahinas kasulatan natuman sumala sa inyong nadungog nga gibasa. Kay siya nga nagbasa nakahimo na sa maong buhat. Last na lang lingi sa imong tupad. Ingna, di na kumuhunong og higugma sa slat. Ingna, di na kumuhunong sa paghigugma sa slat. Sa ato pa, kada semana nagyug kamo palit og slat. Nindutan, mamatay dayon ka, nga naay gibutang the slatter. Nindot kayo. Igabot ni mos Ginoo, nakatatak na sa imong agtang ang slat. Nya, unsa may mahitabo? Masud ka sa langit, dili. Masud, kay unsa may meaning sa slat? Sacrifice. So, nakasacrifice na ka para sa parokya. Nya, love. So, naka-express na ka sa imong love sa parokya. Nya, offering. Naka-offer na ka para sa Ginoo. Nya dayon, treasure in heaven. Basta nindo tadritso dayon ka sa langit ana. Manindog na ta kadtong nahigugma sa slat.